Ano po taron guys na, magkasubay na po ta sa tuwang litag. Kay murag tulong adlaw na wala to masubay ang ato ang ginamang litag sige. Baho na ron ang atong kuha. Karon guys na update ta kung maabot na ta sa atong litag. Okay guys. Doon na ta sa tuwang litag. Hangak ko guys. Maningkabos ang atong litag rin guys. Nagyapon kumukabos tanawon ito itong bikas magyapon kumukabos guys dari bikas hangat yun. Kabus siya. Guys, kabus. Taon na to. Okay. Taon na to guys. Guys, taon na. Sa kabaterin babaw. Okay, pikas guys na. Bayan to na to for apel. Magyod. Lagi dula. Nagyapon kabus wala zero tawag dito ni ogoy nagkalugot na po diri oh ogoy hawo ini guys makmako ni hawa guys oh agay what the fuck girls okay hawo guys oh hawo yay akam iniwang nito si guys hangis oh akam yay yay ano mo din sa mga guys hawo mako kayo gaw o yan lugpit guys kung makaya ba hawog yun kuhatag sanga guys kaya itong ilugpit na dakpon tignan pa lagi guys no hawo kuha na ito na yay diyan na siniging adlaw guys ba kalibtan na to marag itong inahantin na ito yung kalibtan na to ba guys hindi mga anak natin simot hindi makapaak
gidakop ta guys oh. Kaduha na nakalugot guys no. Tong ihas pod og kading hawo. Okay guys ah. Buhi pa na guys ha. Buhi pa na. Ito na yung tao dugutro. Okay guys no. Kukuha tayo ng hawa guys no. Pero wala ito na ipatya guys ha. Ito rin yung gidakop guys. Okay guys. Update po ta sa abot tas pikas na itong litag. Okay guys, thank you guys. Ito rin mag-una. May glass na itong taod. Uy. Uy. Pastilan guys. Kalugot ng tata. Kaun man. Akam. Ayay. Kaun mga itong kuha rito. Yay. Pastilan. Kaun dire. Akang gikaon. Ani kaning. Jadi gani kay diihas ang gikaon guys no. Murag ani siya. Kijaw. Mga tikling baka. Pastilan. Gahapon pa na gikaon guys no. Bago pa daw mo ginit-gitan. Magtinggaw ng gikaon ni guys no. Yay. Hilang. May kay di ihas ang gakaon. Tao na natin nagbalik. Sayang pero sayang guys oh. Tumbok la ba? Okay guys, mana to? Sayang kayo. Ang kuha na to pikas gikaon. Yay, akam. Gabi pa dyan siya gikaon guys oh. Ang upada mo ning kalugutan. Siyang na. Ano to maapse? So yan kayo. Tiin na lagi bilin sa atong kuha rin pikas. So man. Padayon nang gipunta. Akam. Na di mga un ini daig. Unhan man ta. Stilan. Unhan tas mga mananap diring dapita ba. Okay guys no, mauro to tanan ato ang litag. Diring pikas buntod, muna ato maabte. Ikaon ang ato ang kuha. So ato ang litag guys no. Pero okay na guys. Naman po tayo kuha usa hawo. O mauro to guys no. Thank you guys. Puli na ta.